Love God with all your heart and soul. Pero the questions is, nahigugma ba kita sa Ginoo? Siguro daghan ang moingon, yes, nahigugma ko sa Ginoo. Karon ang pangutana, kung nahigugma ka sa Ginoo, how often na mag-communicate ka sa Ginoo? Saan man nato pag-communicate sa Dios? Unang-una, nag-ampo ba tayo nagmata sa buntag? Minggreet ba ta sa Ginoo? Ginoo, good morning nga kanimo. Ginoo, daghang salamat sa kinabuhi nga imong gihatag kanako karong adlaw. Ginoo, daghang salamat sa maayong panlawas nga imong gihatag karong adlaw. Ginoo, salamat nga imo kong gipukaw karong adlaw. Nakahimo ba tag pagpasalamat sa Dios inagmata nato sa kabuntagon ay hata mo buhat sa tanan natong buluhaton. Nakaampo ba ta sa Ginoo? Kung ugaling wala pamandanan, wala kita nahigugma sa Dios. Ikaduha, nakahimo ba ta pag-ampo panahon sa kagabion? Before ta matulog, nakahimo ba tag sampit sa Ginoo? Ginoo, may gabi nga kanimo. Pasaylo ako sa akong sala nga nabuhat karong adlaw. Daghang salamat sa grasya nga imong ikahatag nga kanako. Daghang salamat nakauli ko nga safety sulod sa akong panimalay. Nakahimo ba ta niini o galing wala man igsoon ko diya ni Kristo dan wala pa kay ta nahigugma sa Ginoo. Sunod, nahigugma ba ta sa atong isig katawo? Kung ugaling do na patay gidumtan, do na patay gikasinahan, do na patay wala gitinggan, dan wala pa ta nahigugma sa Ginoo. Kaya ang tinuod nahigugma sa Ginoo, nahigugma sab sa iyang isig katawo. Kung wa pa ta kapasaylo, sugdi na sa pagpasaylo, samtang do na patay panahon, do na patay chance. Kay di ra ba ta kasaka sa kalangitan? Kung naghupot pa ta sa kasing-kasing nga di mapasaylo. Di ta kasakag langit kung do na patay gidumtan. Di ta kasakag langit kung napuno pa sa kasina atong dughan. Wanang kingia tanan, wag tanga sa imong dughan kung tinuod ka naghigugma sa Dios nga labing gamhana. God bless you.